Pasado alas 5 kagahapon sa hapon, Hulyo 8, nakaplastar na ang mga fireworks sa Old Marine Firing Range sa Barangay Kabatangan, Zamboanga City nga gibana-banaang anaa sa 100 meters ang gilayon gikan sa Barangay Hall aron gubaon pinaagi sa detonation. Gani nakuhaan pa og video sa cellphone ang plan detonation nga nagbuto-buto nga gipangunahan sa Regional Explosives and Canine Unit sa PNP Region 9. Apan ang wala damha nga plan detonation ming resulta kini sa trahedya ug minglanog pag-ayo ang kusog nga pagbusikad nga madungog sa mga silingang barangay. Sa CCTV video, natagak pa ang CPU sa computer gikan sa gitungtungan tungod sa pagbusikad. Nangalisang pa kining mga bata ug mga tao sa computer shop. Gibana-banaang 7 ka kilometro ang radius nga madungog ang lanog sa pagbuto. Nangabuak pa ang mga salamin sa mga gambalay duol sa lugar kung asa gibpabusikad ang mga fireworks. Nadanyos pa ang kabalayan ug mga sakyanan sa gobyerno. Nakuhaan og video ni Francis Marquez ang pag-ulbo sa baga nga aso human sa pagbusikad nga gihulagway pa nila nga daw bomba ang pagbusikad. Dali nga gipang tangtang o gipang tabangan ang mga naangol sa maong insidente nga sagad mga law enforcers. Subay sa report sa kapulisan, 5 ka mga personahe sa BFP ang nasamdan, 5 sa Philippine Marines, 3 sa Philippine Coast Guard ug 6 sa PNP nga pulos gipangdala sa lain-laing hospital. Sa report sa lokal nga gobyerno sa Zamboanga City, 11 pa ka mga sibilyan ang nasamdan sa pagbusikad. 5 ang gireport nga seryoso ang kahimtang tungod sa impact sa pagbusikad. Ang mga fireworks nga gipabusikad nakumpiska gikan sa bodega sa pabuto ngaming busikad sab niadtong Hunyo 29, 2024 sa hapon nga 5 ang kumpirmadong namatay ug 36 ang nasamdan. Nasayran nga nahulom na sa tubig ang maong mga pabuto apan gikatingala nganong mibusikad pa kini. Gimando dayon ni Mayor Jan Dalipe ang investigasyon sa trahedya. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, Jun Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe.